Bueno, bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Crispin. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Crispin. Kini akong problema, bahin ni sa among silingan nga nakautang sa kong asawa ba? O kung nga nung na problema ko ani no, inanion mangguna ko pagsugod ang mga panghitabo. Kagata sa kabe. Ako tuyo ba ni saon ni Pedro busy kaya nang ang 16 anyos bidas ni bataa. Tuyo sila sa nani nga magdagman no ka bubukitil. Bida, husto. Kaning kanta ni Rosalie Robles o na be, kanay be. Nahinumdum ako diha balik. Nahinumdum ka pa ba sa imong gipanumpa nga ako'y mong unungan hangtod sa lunganan. Oy, Sir Boy, tanaw man Sir Boy dako dire sa akong paghanduraw dinhi sa imong panaw. Gilantaw ko ikaw hangtod sa imong pagkahanaw. Sa adlaw gabi nagpaabot ako tunggob sa kamingaw. Kining kasing-kasing ko nahinumdum ka pa ba sa imong mga saad? Kung may paghandom ka, balik in town akong pinangga. Sa adlaw gabi ay murabawa ako gamay na. Sasamin ko sa kita ni daray. Sa adlaw gabi nagpaabot ako tunggob sa kamingaw. Kining kasing-kasing ko ibuliro na kong gamay be. Nahinumdum ka pa ba sa imong mga saad? Kung may paghandom ka, balik in town akong pinangga. Kung may paghandom ka, balik in town akong pinangga. Lakaw si Roboy Boy sir. Ay, wag ganahe siguro sa kong kanta. Pre! Uy. Pre Crispin, peri! Marilma, ikaw na! Habi na kung si Agot Sidro na. Musuot ko, pre! Dali, Marie, suod lang, dali! Ay, may manang maniguro ba ta, pre, babasig makiha niya tag illegal entry? Hindi probita. ba, trespassing? Ano gutaon? Ay, atom na buhaton. O sabay aton ni mo, Marie, ha? Ay. Nara ba si Roboy yun? Nagtanaw na to. Kuan, pre, nakamagkukuy, kuan tuyo ni Mari Senda, pre. Ano Na man? si Mari? O naaman, Marie. Siya din mo tuyo. Kadiyot, ha? Ako sa tawag ko na. Di nila ka, ha? Wata ko. O, sige, pre. Paliho ko, pre. Sige, patalo ko kanil, Marie. Magbuhatan ko nga, re. Sige, ako aton. Day. Kinsa? Si Marie Elma ba? Si Marie Elma. Ano man? Abot sa ito yun, ya. Lakaw, tuwal na to kadiyot. Ba, sige, importante ito ya ato. Nagkuha sa bato nimo. Ay. Ato, ang kadiyot. Oh, lagi ka. Purado sa aniniya. Uy. Gadahan ay kang dunay taong paabotin mo. Kalain ba yun niya? Maglangay-langay ka diha. Nagdangay-langay dahil ko, Crispin. Mga ganito dito. Tubag, pagin mo siya na. Uy. Uy, pagin mo siya. Hay, di mo sinda. Bo, tali mo, Crispin. Oy, Marie Elma. Ay, hello, Mari. Uy, may adlaw, Mari. Kumusta naman ka, Mari? Okay lang, Marie. Kung bati gihapon. Ang sa may ato ni mo, Marie. Sa'yo mo kay ko ni mo gi-attack. Ay, kuan, Mari, ba ka nang... Mari, nainugdog ka katong nakita ta atong usang adlaw. Kapag nag-abot tayo dito sa CR sa mall. Ang hain na to, Marie. Ay, kapag nakita tayo dito sa CR sa mall, nag-abot tayo dito. Nainugdog ka?
Ay, katong nagdali-dali ka, kay ihion na kaayo ka. Nainom to mare. Dili ba nagisgot man ko ato Mari? Nga pahuwa mo to nimo ka ato? Nahinom to ka ato Mari? Kana, murag wa ko nakahinumdum, ana. Oy, siya, oy, palimot-limot ko na siya. Sige. Sige na lang. Kaya nga nang mari unta. Kuan, wa man ko malimot ato Mari ba? Nga miingon ka nga, kuan, mag-need ka gani kwarta, ipaingon lang ka, una kay kwarta nga gipadagan, nagpalinding ka. Oo, sa una to mari, pero karon wa naman to anak mo naman ko anak mari, oy. Kuan Mari ba ka ng palinding ako Mari, uy. Mari, kay pinahanglan kay ko kwarta karon Mari. Hala, ni undang naman ko anak good. Pero sige na lang, kay nihangyo man ka. Okay na lang. Bila man tihuwa mo nimo. Kuan Mari ba ka ng bisag mga 10 lang Mari. Uy, anak sa kagang kadako gud ang hinampakan na. Kuan magko sa kuryente Mari, uy. Nga napay kuan ka ng bayranan sa tubig. Nga nagsamok-samok lang. Sige na Mari, uy. Ako lang natubuan Mari. Mga pila kay tubuan na Mari. Anya, sa Sinda, siguro kang pabayar ka to. Og di siya mo bayad, sulong ko na ko sa ila. Amo na diha. Ano misulti sa pahuwa mga kwarta eh. Kumidya ra magutong ako good. Kato nakita mo dito sa mall ba? Diyan ko na siya ng lending. Nya kaya disapprove man siya kay kuwang siya sa requirements. Mo to akong gikomedyahan nga. Ari na lang kana ko huwam kay gamay ra man kog tubo. Di tinuod mo sa sanggaw. Kasi mga gagabaan ka. Mao na diha, ha? Lahi, di kay ka. Siguro wag mo bayaran ka to, ha? Kay duda ra mo itong bayhana. So, sabot. Paano man? Naibitasan na to. Dako na itong tawag ngisi. Dako itong ngisi. Basta doon na ituyo ni mo. Mao ba? Di ba drawing ang naong nga to, eh? Nisod kay expilingon. Mao ba wa siya tuyo? Ikaw no May tuyo, di ba drawing? hinawayon sa kay kagna. Ay, hinawayon sa kay kastanan. Ikaw na. Basta kay mao na ako nabatayan ato nga. Ibong nga di ko nga kasuot yung bayhana sa tuwa. Nga buwan tao yung mga silingan taon. Kailan mo kay ko ato nila. Nga naa siya batasan taon nga di masabot. Ay da, bahala kung sa iyang batasan. Basta kay ilag yung bayran kay na og dili, bombahan ko yun sila. Dahil sinda. Recorded by X Thunder Gaming. Dahil sinda. Uy. Yan, ay naman, ay. Mata na ba? Sa oraso, magluto ba kayo maglumpay ka? Mata na. Da, duka pa kay ko. Sa oraso, bangon na diya pagluto dito. Hindi ko magluto. Ha? Hindi ka magluto. Di lagi ko magluto. Di so di ka magluto. Pasi gusto ka nga, may tabo nga nato nga parehas gabi eh. Unsa? Gusto siguro ka nga may tabo na to nga parehas gabi eh, no? Kaya nga no? Unsa din hitabo gabi ha? Dahil. Unsa din hitabo gabi Dahil ang ako di nga giyon sa mga nimo. Unsa din hitabo gabi Kuan na to, taway kaon. Unsa? Pas mo taon ko. Unsa ka? Ilam di ay pas mo. Mapas mo ka ng lawas nimo nga bro naglawas butakal. Awa mo takal, bahiya pa ita. Ugasi to dang kaldero. O nga naman. Aron naglungag. Tukan ko lawan. Sige na oy, pagdalo. Oray! Pre, do. Uy, pre Crispin. Wah. Kisang na tao na parking, kisang na auto na parking diya, pre, ha? Kana, pre. Presilso mo na, pre. Oh, may auto din siya. Sikanhan mo na, pre. Baya, ano pero nindot ay? Sino pa kayo? Oo, noon. Sino pa kayo? Nindot pa na kayo. Oy, naas presilso ay. Nasud sa auto. Presilso! Ay! Pre! Pre! Oh! Kumuri na. Kami to, dutak auto, ha? Ay, Ganina na ka, dihansod? di ako na to. Kay bugna mo kayong aircon. Mau ba? Bida, no? Pre, do. Diha mo. Lahi na gini. Lahi na gini. Dato, pre, sa. Dato ba si Dato taon ko. Dato na ka, pre. Kay di auto na ka. Unya, asam na itong imong motor, pre. Tuwa silang ansing. Ako gipatimbang. Ha? Bida, lahi. Anong patimbang mo niyo, pre? Kagang-kagang naman to. Di man tumahalin o kako tiblag ya. Ako lagi patimbang. Ano? Bida. Ikaw sa mo, Gina. Gina dato ba? Gina dato. Pwede rin ka na masudi na diya, pre. Kanang matuwa ka diya. Pwede naman.
Hindi ako takot, pre. Bugdag Ah, kay... kanina ako natugi, pero ito yung Bugdag bugdaw, kay... ah. Bugdag kay Ah. Kepcom niya, pre. Bida, no? Bida, dali. Ganina na kung naghuwati mo. Ga! Ay. Ato na ta. Sige ga. Dali na, kanina akong guwat mo. Manlakaw di mo, pre. Ako rin siyang tudluan og drive, pre, para makamaon na siya. Uy, mo ba, pre? Mo na. Hayaan mo, pre. Di auto naman ka. Kami taon. Paklay-paklay lang. Pigso dugo-dugo. Probita. Baklay lang, wala balon. Sige lang, pre. Ug madato gyud ko, palitan ta mo tagsa kay sakinan. Tinod ko, pre. Pag-sure, oy. Oh, pre, palitan ta mo. Ah, Sa okay. ta mo auto, pero kamo ni palit og ligid kay mahal mga ligid. Pre, kinor! Tidor tayo. Ang tinoo, no, murag na suya ako sa kong kumpare. Kaya suya ako naman ko. Brida, kaya kasakyanan niyo sila. Pero ako magdako ba? Mapurtis kuwas ko sawa. On then, unsa de? Ha? Animal kay bayhana. May na kay mulihay-lihay. Nikit sa man. Ay kinsa pa? Kanang silingan atong kumari na ako. Ah. Nang huwam na ko kwarta. Gisigihan ako kanang kuan. Gisigihan lang ko unya-unya. Karon, wa na makunya-unya, nagtago-tago na. Huh? Mao ka na kong giingon ni mga bantay yun. Aw asa sa dako siya lungan. Bisag asa mi makabot. Bukdon gid ako siya, sundan ako siya. Ay, mag-usap na sunod-sunod taon ni mo di gyapon mo bayad, ha? Moro gyapon istorya, ha? Ay, ate ra sad noon. Sulngon ko man gina sa ila ba awa. Last chance na lang gina akong gihatag niya Ay, ron. ipabarangay na lang na, oy. Adto gini pa dong. Awa lagi ron. Karon oh. Adtuon ako siya sa ila. Sulngon ko man gyud. Sige lang siya saad-saad. Bantay lagi na gina siya lagi. Oh. Kamaon na kamo da. Hinahinay lang ka. Ay, lagi pala big pabulhot. Ay, okay ga, okay ga. Kasayon man di ay ning driving ga, no? Ah, sige. Ika ni bahala na, kay mo pa-uwis ako. Ay, lang sige pagkat pag highway, kay ikaw raman. Ha? Kilisod kayo kung ikaw rin mato sa highway. Iwa pa pa kay lisensya. Dini lang ka sa to. Hinahinay lang kun. Hangtod nga maanad ka. Okay? Ah, sige, sige. Kay mo pa-uwis ako. Panawag lang ako kung siya problema, okay? Okay ga. Okay, aris ako so. Kay mo pa-uwis ko, ha? Ay. Kinahanglan mo focus ko. Kinahanglan nga dili ko maratol. Magkamao naman kong padagan. Ang ako lang mahadlo ko nga mo padagan na ni Salwi. Okay. Concentrate lang. Ninduta ko ni mag-auto, Mare. Uy, Mari. Ang ayan na, good ni mo nga nag-drive, anak Mare. Mura na jud kag dunya. Salamat, Mari. Kas kang ang ayan na ni mo, Mare, oy. Nindot kay nang mag-drive ta, ana. Kunya, musamot jud ka nindot kay na bitong magdatag sa kinan nga nindot kaayo nya watay utang. Ha? Nindot kay katan-aon. Kanang magdaka ng sakyanan na. Ang ayan, gyud kaayo ka. Pero bati og nakay utang nga wa nimo mobayre, di ba? Wa ka maningil. Wa ko maningil, wa ko maningil. Wa. Wa gyud ko nangingil nga ano ko taong maningil ko. Siguro ka, Mari? Suggestion na ni ako mas nindot kay tan-aon nga magdaka ng imong auto, mag-drive kanya wa kay utang ba. Pero naga kay utang has kang bati agad. Ako mauhaw ko ana magdadako ana eh. Mari. Recorded by X Thunder Gaming. Sayang kaayo, nindot kay imong auto. Nya ang nag-drive, dako kay utang nga wa pagid ka bayad. Mas nindot na amare nga magdakag sakyanan nga wa bitaw kay utang gidaganan. Time para good, Mari. Time pa, ha? Nagpadungog-dungog ka ba sa kong utang, Mari? Ha? Wa mari oy, nagsulti lang ko sa tinuod nga lain kay tan-aon ba. Di auto ka, nya naade kay utang nga wa bayre. Sa doy. Naibawa ka ba kinsa ring auto, Mari? Dili na ako sa ako ng bana. Sa imo laging bana, unya kay imo man ang bana. Kung unsay butang sa imong bana, imo man sad. Conjugal property man na ninyo. So imo lang gihapon na. Unya ganahan de ka mudaan ang nindot kay nimong auto. Nya libakon kas mga tao nga ninduta, nindot kay auto pero naa de ay utang nga wa ka bayre. Ganahan ka na mare. Parehas na bag-o kay kag auto. Nya di ay wa kay kapalit gasolina. Mao nang moingon ang uban. Na ilan lang ibaligi ang sakyanan para doon na sila ikapalit og gasolina. Wala, sakto day na. Ningon day ko nga sakto na. Ambot ni mo, Mari, oy. Ako pa ni mo marino, ibaligyan na ni mo imong auto. Unsa? Aron doon na kay kabayad sa imong utang ba? Awa-awa, naningil lagi jud ka? Naningil ko taon, pataka man lang ka. Ay, ayaw na lang ta, Mari.
Bayran ta ka, uy. Dili ko mudagan, ana. Unsa man pagdagan nimo nga mutago naman sa karon? Bago ko taon. Kay wa di ay. Unsa detong usa ka semana kato naningil ko nimo. Sa layo pa nakita ta ka. Pag duol na ko nawagtang ka man. Unsa deto? Unsa tawag ato? Wa ka mudagan ato. Taka man lang ka, uy. Huwag man ko mudagan na to. Ay ni unsa ra di ay ka. Nga wa ta naman ka makita mari. Mihupo naman ko. Kidbert. Dasam taon akong asawa pinangga eh. Nuham lang kalit inis ba eh. Uy, yun na. Oh, turay! Ako nakita ni Smita na, uy, usap na sila. Ginoo ko, nagbugno sila sa muslingan. Sige, musukol ka! Ha? Apre kay watay ka bayan, imo ipaagis bugno! Sige, sige, bugno! Bugno mo kay mong pwesto! Ha? Naglumot-lumot pa kayo ko nimo! Magasgas na, uy. Magasgas mo! Ha? Oh, naglambot ako ko nimo na magasgas na eh! Ay! Oh, ginoo ko. Dai, tao na ninyo, dai. Sita, dai, patay, patay. Dai, galumping! Tao lang bumong sa auto, dai. Bilo, daligin mo na. Ang gulang sa mirror mo na nabuhan na. Sinda, makabayat, ana, dai, oy! Sinda! Mao ni problema ron ako kikihami tungod sa maong hitabo. Kaya ang auto tao nalumping, nya naliki, nya nabuak pag yung windshield tao na to ang side mirror buak. Kabayad ka yun mi ani? Kabayad yun, ha? Mas sila pinagbugno. Apil ako ang sawa ang tiya sa auto. Kung sa'yo kisulti ninyo ani be? Bam, basahin ko diya be. Nga nagbugno tungod sa auto. Kabayad ba be? Kung saan man kung kami pasultihon. Ati press, Crispin. Ati press? Okay, ang sendo na to karang adlaw. Si Dudong Crispin, Ati Pres. Crispin. Oh, simpor kay ni ilahang kuan kanang kani dili ni kayo problema kay tungod man sa utang-utang Ati Pres ba. Pero ang nakaapan lang Ati Pres, nadugay sige paningil taw ni Inday sa iyang asawa si Inday Sinda silang silingan nga nakautang nila pero nakapalit og auto ang iyang bana. Nga gitudlo-tudloan hangtod nga Sinda si kuan ilang silingan nga kumari nila Ilma. Maoy nag-drive na Ate Pres, gipaninglan ni Sinda sa utang nga Gismil. Hangtod nga nagkabugno sila Ate Pres, kaya wala magbayad taon si Ilma sa utang nga Gismil. Nabuak ang bildo, windshield, kaning side mirror, nya lumping pang auto, ngutana si Dudong taon Crispin, makabayad ba taon sila ni? Saon ni nila. Di ka kabayad na doon, kaya naman na insurance. Ambot lang ka, ang papasuod siguro sa kasa na, more bayaran. Basi kasi mirror rin pabayad. Kay kanang makabangga ka doon, mabanggaan imong sakyanan, ang insurance may mabayaran na, niya ipasuod sa kuan, mao na kabayar kag 2.5. Mao na, sa ako na ibaw, kay katong na dubulan ko, ipaghiyuan ko kuan, hanto na sitol niya, 2.5 ra gyud ang gihatag. Wala na to galin ako padingla to kay bata man taon ng kadumbol niya, wa pag yun siya lisensya, nakadumbol sa sakyanan niya. Mao to nga, wala na ko bilhin, luoy mo estudyante mo nang mama sa taon, amor sa silingan dito, wala lang problema, okay ra. Mao nang ikaw do Crispin, sabot-sabutan na niyo kay kaya man siguro na Pero pagkuas kwarta ingaw pa siyang tubuan pa niya. Sa tubuan niya na kuha. Sa tubo og ikatag. Mao lagi. Ati Pres, unsa ba ikasulti mo aning asawa ni Dodong taon nga Crispin. di si Silso? Grabe po diya, uy. Uy, saan bayad utang nga niya? Tinood na. Tinkiyo niya naka-auto. Naka-auto sila Ati Pres. Bay, ang iyang utang 10,000 ra. Mo lagi baga-baga gyud. Bangga. Hindi ka bayad. Paningin na. Drive ko sa mga auto. Hindi sa tubig bingay bangga. Nindutan mo no, nindot kay ka. Ngayon kay ka drive sa auto pero ako di ko ganahan mo drive sa auto. Kadung na ako utang awan ako kabayre. Tinood bitaw. Niya Ati Pres. Siya lang ningil kasi wala mo kumaningil. Wa sa maningil. Bam, ikaw basahi ta diha Bambe. Say ko na pwede. Basahi ta ba? Ako ba naminaw ka Umutra ba kayo magidanga ko katong toasted bread? Labi Bisaya. Ako naminaw ko kanyang gulyat. Ganahan ko sa iyang pagpaningil kay Murag kanang very professional ang pagpaningil. Kanang siya ba? Nindot na ka nang mag-auto ta niya sa kay way utang. Kanang uban mo. Mo pasubingay. Kanang uban og magkining ano. Oy, bayad sa mga utang ay. Kadto kinindot. Oh. Nindot man to. Nya. Nindot mo sa kayo auto mare kung ay utang. Ana no. Anya paningil bro. Professional yan dating. O panalitan po si kumare og nagdungkol tawag ko niya professional. Pwede pa niya nga. Ugma ka na mga yan siguro ko kay mabayaran naman akong utang. Pwede kay po niyan ano no. Ito nindot. Karon. Wa magigsing ka ba? Karon og ari ka sa kuan gulyat. Sa? Mga ang ari ka sa reading karon adlaw. Pizza
sa gospel reading karon daw pizza 18. 18. Katong Kuan man ituluan ang kanang Our Father. Oo. Mingon ng pare nga kaning Our Father mao ni si paglarawan sa tibuok lang nga ebanghelyo. Ug mausad kuno ni katong labi na katong sa party nga ingon gani ka nga ang kalano na mo sa matag adlaw Ihatag karon karon adlaw. Duha ko ni meaning ana mahimo nga imong pagkaon ni hatag karon adlaw Kaya ako bang tanan ko ni mo ba ha? Kay sige mi dugog simba. Kada bang usahay nga nay mo ingon nga ama na mo anak ka sa mga langit. Sakto na ba? Mao man og Na mga? ang paghubad Buto kag mga. ang paghubad Ha? niya Dili bitaw? Amahan na mo nga naa. Mao gyud ay gitudlo. Amahan na mo nga naa ka sa langit. Di kay mga langit. Di Naa kay ka sa langit. Oh, pero matud pa sa uban ko noon sa tong giingon nga kanang Daghan accepted langit. na lang ko noon na kay daghan ko noon mga langit ko. May sora sa daan na. di na masad ko ekspresyon nga tigulang makalitan. Uy tabang mga langit. Na may una na kanang mo'y pagaingon nun ugari ka sa Biblia dagan mo pugkaron sa haydi. Dili mo sa literal. Thank you, Day. Ang Goliath sa ako nang ingon ang karon mong gospel reading adlaw ning pag amahan namo sa to pa kanang nagtawag jud ka sa Dios ug kadto ko ang kalon namo matag adlaw ya karon ang buti pasabot ana nga mangayo ka karon adlaw kay ugma dili ka minister mangayo kay na plano na Ginoo nga ugma na tagaan ra ka. Pero naapilayan ko nung hubad anang kaning ang kalon matag adlaw ang buti pasabot ana day nga imong panginaot nga ang Ginoo na ani mo pirmi. Mao na. Karon ug atong ilingid diri sa tuang sugilanon karon Karon. mo'y pagaingnon nga kanang na kay ang ebanghelyo karon adlaw dingon nga pagmubo kuno sa unod ang unod jud kuno sa gospel reading karon adlaw ito duan tan Jesus nga pagpray og Our Father ug imo jud kuno mubo kuno sa kalinya ang unod kuno ana is gugma og pagpasaylo mao yung unod na nga ampo nga Our Father karon kung aris ng utang dismil ipatigbabaw ni ma'am gisa tong asawa sa asawa sa Sinda. okay patibabaw ni Sinda yang gugma og pagpasaylo okay ra apan ug sa laari ka laing bahin sa ebanghelyo sa New Testament sa Mateo 22 versikulo 21 ningon man des Ginoong Hesus busa si Hesus mingon kanila kun mao ka na ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios sa ato pa Lain na daan. dili ko mulusot si kumare mubayad jud siya Mara Ilma. mubayad jud siya Napo na ilang Mara Ilma, wa mo gyud utak. Migab gyud sila at print. apan pagtapos sa istorya usa tingin mo gulat nga na dumbol ang imong auto bata na dumbol sa tingin mo katog tingin okay na Bata dumbol niya wa siya tawag kuan, wa siya. Yang looy siya wanya pabayra. nga nana Yawa pag uy siya. katong na dumbulan ko gulat lahi na Ano man? isaylo ni hamoy ra wala ko kuwel sumawa na dito naman no Kung ako ay pasol, tiyo.